God good? All the time. Ulan, mainit, mahirap, mabuti, ang panahon, God is good all the time. Manindog mo, Mike Son. Let's pray for the Word of God. Hallelujah. Kinsay gutom karong gabi una. Ang gutom makakaon. Ang gutom mabusog mo gawas. Just open your heart. Unload yourself. Atong i-unload atong kuan kanang nakatunan para makadawata og mga bag-o karon, mga butanga ipadayag sa Ginoo sa atoa, iabot sa Ginoo sa atoa. Let's pray. Put your hands sa imuhang center, sa imuhang diri sa ato ang this is our heart, the center of our life, the center of our being. Father, Lord, among heart, God, among gidedicate sa imo tonight. Ni aka Ginoo ug imong pulong buhi nga mahimong makuan, Lord, mo abot sa mata kasing-kasing. Nangandoy Ginoo, gigutom Ginoo, gusto pang makailan nimo, gusto pang makahibalo sa imong kabubuton. Lord, unsa may naas among sulod, naabay mga gubot Ginoo, do nabay mga libog sa hunahuna, mga pagbati na sakitan, mga unsa may issue sa among sulod Ginoo, amo sang ipadaplin karong gabi una. Kay aron imong pulong makabatog luna sa among mga kasing-kasing. Thank you sa pagkikistorya nimo namo personally, Lord. Kay mong pulong personal Ginoo nga makig-istorya sa mga tag-usa kanamo. We give you praise for your word tonight. Bless every heart, Ginoo, nga makadawat sa imong pulong. Sa ngalan ni Jesus, ang tanang mudawat mingog amen. Hallelujah. Panglingkod mo, my son. First Sunday of July. Allow me to sit down, my son, ha? We have been through half a year. Half a year na ta. No? From January to June, nagsugod ang half year, July to December. Salamat sa Ginoo. Amen. Pagkapaspas gayod sa panahon. Karong bulan sa June, daghang may graduate. Kinsay ning graduate, magsaba. Ay, way yun. Congratulations sa tanang graduates. Gikan sa kinder, sa senior high, sa moving up, sa nag-graduate sa college. Congratulations, dali na kayong panahon. Congratulations sa akong apo sa senior high, Caleb. O ang akong first apo, nangyahuman sa physical therapy. Salamat sa Ginoo. Congratulations sa mga ginikanan, nga malampuson, nga mga estudyante, nga nakahuman karong tuig 2021-2022. Igsoon, we realize, nasabta nato, nga ang panahon, time, dali ragyod kayong mulabay. Agree? Ug masabtan po nato, nga ang time is part of our life in this earth. Ang panahon, parte na gyud sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. That is beyond our control. Dili gyud ta ka control sa time. Amen ba mo ana? Dili gyud ta ka control sa time. Hallelujah. Mao ni hisgutan nato karong gabi una, the value of time. Okay, ang tanan mingog the value of time. Ang bilis sa panahon. Kaya di man nato makontrolar ang panahon, ang time, so hisgutan nato unsaon nato ni paggamit nga maalamon labi na nga niya nata sa katapusan sa kapanahonan. Ug last Sunday nagisgot ko about perilous times, hard times ni ata. No? Di nata sa hapit nga pagbalik ni Ginoong Jesus diha sa panganod. Nagpaabot pa ka ana nga bulahan nga paglaom igsoon. Tungod kay kaning kalibutan na paingon naman gyud ni sa pagka-destroy, no? Dili naman gyud nata mag-expect nga
makuan pang ang kalibutan, no? So ihikling ta sa Ginoo aron isperta unsay nahitabo sa kalibutan. Now time has two Greek meaning. Ang time nga word dunay duha ka kahulugan sa Grego. Unang kahulugan is chronos. Chronos. Chronos means sequence of time. Sequence of time. Chronos means refers to sequence of time. Example, palit ko butang sa picture, clock, atong relo. Atong relo, dunay una seconds. Sunod, minutes. Sunod, oras. So 24 hours equals 1 day. Dayon, 7 days equals 1 week. 4 weeks or 5 weeks equals 1. 12 months equals, ingon ana ang kronos. Mo ni ang time nga gipiyal sa Dios nato diri sa kalibutan. Okay? Ikaduha nga meaning sa time is kairos. Ang tanaming og kairos. But pasabot sa kairos, exact time. Exact time nga mobuhat ang kasausa ka butang. Exact time sa pagluto, exact time sa pag-ato sa eskwelahan, exact time sa pag-ato sa trabaho, insaktong panahon. O kining kairos is a permanent call of action nga meaning sa time. For example, sa gingon sa 2 Corinthians chapter 6 verse 1 to 2. 2 Corinthians chapter 6 verse 1 to 2. Busa ingon nga katabang sa Dios, naghangyo kami kaninyo nga dili ninyo himuong kawang ang grasya sa Dios nga inyong nadawat. Kay nag-ingon ang Dios, gidungog ko kamo sa takna nga akong gikahimutan o gitabangan ko kamo sa adlaw sa kaluwasan. Ang tanang maingog, adlaw sa kaluwasan. Ug nangiyon ang pulong sa Ginoo, mao na kini ang takna. This is the time to receive the mercy. Mao na ang panahon sa pagdawat sa kaluoy sa Dios karon ang adlaw sa kaluwasan. So kung makadungog ta sa pulong sa Ginoo ug maabot ang pagtuo sa imong pagpaminaw sa pulong ni Ginoong Hesus, mao nay imong takna sa kaluwasan. Receive it or not, this that exact time nimo ayaw na siyang usiki. So aron ang kaluwasan mahitabo pinagi sa pagpaminaw o pinagi sa pagtuo sa imong napaminaw. Amen ba mga igsoon? So kairos is exact time siya. Sa diyang makadungog ka, sa gi-offer sa Dios nga kaluwasan, ayaw palabya kay maunay takna sa imong kaluwasan. Nakadawat na ba ka sa kaluwasan? Ayaw usiki. Now is the time to change. Sa dihang naluwas ka, ang kausaban may tabo sa imong kinabuhi. Now, igsoon ko diya sa Ginoo, kasagaran gigamit nato ang purong kairos, ingon nga God's timing. Kairos is God's timing. Ang kronos, katong sequence sa minutes, seconds, kanang hour, day, mo to ang kronos. Pero kung magisgot ka tag kairos, it means God's timing. Kinahanglang makahibaluta nga wala sa tawo ang gahom pagkontrolar sa kairos sa time. Wala sa tawo igsoon ang pagkontrol sa time. Bisan pagani ang kronos nga time, wa gyud tay control sa time. Pwede nato atong relo, atong isibog. No? Pwede atong isibog ang minutes, atong manual kanang analog. Pwede atong isibog ang minute, pwede atong isibog ang hour. Pero dili gyud ta kausab sa adlaw paingon sa gabi. O gabi nga to sa adlaw. Dili ta kausab. Ang Diyos ra. Pwede rin na to, pero di na to malimod. Nga, alas 7 na di ay. Di yun na to malimod. Bisan pag unsaon na to, pagtuyo itong relo. Mauna yun na siyang oras.
No, dili ta ka control sa time. Balik ko na ko, ang mahimo sa tawo is to reset ang relo, no? Pero dili ta kausab sa panahon, adlaw o gabi, dili to mausab. Wala nato ang gahom nga pasibugon ipabalik ang usa ka minuto. Kaysa dihang mahuman ang usa ka minute, di na siya mubalik. Apan diya sa Biblia, dunay higayon. Because God controls time, dunay sugilanon sa Biblia, nga gipabalik niya ang landong sa adlaw. Sa sugilanon sa usa ka alagad sa Dios, usa ka hari, nga ang ngalan niya si Ezekias. Si Ezekias igsoon, nagdaot siya. Unya ang iyang sakit, ikamatay na niya. Kanang paingon sa kamatayon ba? Pero gipaadto sa Dios Isaias, Prophet Isaiah kang Ezekias. Ug miingon si Ezekias, nag-ingon ang Ginoo Ezekias nga mamatay na ka so pangandam. Lisura pog ay ana no. Ang Ginoo nag-ingon. Usahay diri sa kalibutan, usahay ang doktor mingon 5 na lang ka kaadlaw tungod sa imong sakit. Pero kani kay it comes from a prophet. So pagkadungog ni Ezekiel, hari Ezekiel, nga mo nagingon sa Ginoo mamatay siya, then papaandamon siya. Unsa iyang gibuhat? Miatubang siya sa bungbong ug nagampo. Insya Lord. Imong alagad matinud-anon nimo. Imong alagad nimo. Perti niyang danguingoy, perti niyang hilak dito sa bungbong, nagampo sa Ginoo. Ug samtang tuwa pa dito si Prophet Isaiah, nakikistoryas ang Diyos kang Prophet Isaiah. Isaiah, ingna si Hari Ezekiel, nga ako siyang ayuhon, ug hatagan pa nako siyang 15 years ayang kinabuhi. Mga igsuon ko diya sa Ginoo. Pagkadungog ni Haring Ezekiel sa maong balita, miingon din siya, unsaon ako pagkahibalo nga pwede na akong muadto sa templo aron magdayeg sa Ginoo. Ang response na yun niya, no? Nga iyang simbahon ang Ginoo. Pagkuman anay, giayo sa Diyos Ezekiel, pinagi lang sa usa ka kanang gitapion sa iyang murag sa tunga klase sa kuan kanang material nga gikuan siya ang hubag, murag hubag-hubag ang iyahang sakit. Dayon diri sa Bible, diri sa verse chapter 38, 7-8. Mitubag sa Ezekias, si Isaiah. Unsay ilhanan nga makaadto nako sa templo, bot pasabot, tinuod na kong naayo. Mao kini ang ilhanan nga ihatag sa Ginoo kanimo. Miingon sa Isaiah. Tumanon gyud niya ang iyang gisaad. Pabalikon niya napulo kalakang ang landong sa adlaw sa orasan ni Ahas. Iyang gipabalik og napulo katikang 7 steps ang shadow. Kinsa ra may makabuhat ana? Ang Diyos. Possible kay ang Diyos nagkontrol sa time. Ug tinuod, misibog tuod ang landong sa adlaw ug na-confirm giayo si Ezekias. Ikaduha nga akong nakaplagan sa Bible nga gikontrol sa Dios ang time sa panahon ni Joshua. Diri sa Joshua chapter 10 verse 12 to 14. Gihatagan og victory sa Ginoo. Ang katawhan niya batok sa iyahang mga kaaway nga mao ang Amorihanon. Diri sa Joshua chapter 10 verse 12 to 14. Basahon lang nako igsoon tungod kay kini usapod ni ka pagpamatuod nga only God can control time. Sa adlaw nga gihatagan sa Ginoo kadaugan ng Israel, batok sa mga Amorihanon, si Joshua misulti sa Ginoo at tubangan sa mga Israelites. Nakikistorya siya sa Ginoo, pero ang iyang audience ang mga Israelites. Itong mga kadugo niya. Then siya, mingon sa dayon, adlaw, yung isultihan ng Ginoo, adlaw, hunong, diha, tungod sa Gibeon, bulan, hunong, ibabaw sa walog sa Ayalon. Gipahunong niya ang adlaw, gipahunong niya ang bulan, yung gisultihan ng Ginoo. Abi ninyo, igsoon, kung sa'yo natabo,
ang adlaw ug ang bulan mihunong hangtod nga nabuntog sa mga Israelita ang ilang mga kaaway. Nasulat kini sa basahon ni Jazar, mihunong ang adlaw sa kinatung-an sa langit ug wala mosalop sa tibok adlaw, wala pagayod na hitabo sukad masukad nga ang Ginoo misugot sa mando sa tao, kay ang Ginoo nakig-away mandapig sa mga Israelita. What a power! Ang tao nakahimo pag-order, ipahunong ng adlaw, Lord, ipahunong ang bulan. That's the God you serve. That's the God nga itong gisimba karong gabi una. He controls time. Chronos and Kairos time, He control. Now, kay dili man ta kapasibog sa adlaw. Di man ganita kapasibog sa atong rilo para usa ka minuto. Kinahanglan pahimuslan nato ang time nga gihatag sa Dios kanato kada adlaw. Amen. Kinahanglan redeeming the time. Munang ingon ang Psalms 90 verse 12. Salmo 90 versikulo 12. Napa ba mo diha? Lord, teach us to number our days so that we may get a heart of wisdom. Lord, paangguha kami sa kamubo sa among kinabuhi aron mahimo kaming maalamon. Teach us, tudlo imi sa kamubo sa among time diri sa kalibutan. When kag maalamon igsuon nga tawo, ang maalamon nga tawo nakahibalo sa maayo o gibuhat ang maayo. So gusto sa importante di ay nga matudloan dayta, mahimo daytang maalamon para magamit nato ang atong panahon diri nga sa kalibutan nga nagpuyo ta, because ang atong panahon diri temporary, dunalay limitado rata diri sa kalibutan. So igsuon ko sa Ginoo, tan-aw nato unsay gisulti sa Bible diri sa Book of Ecclesiastes, diri ta masantar karon sa value sa time. Tan-aw nato sa Book of Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 15, the value of time. Kung doon mo yung mga Biblia, uban mo na ko sa pagbasa sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 15. Ang tanan nga nahitabo sa kalibutan, nahitabo sa panahon nga gitakda sa Dios. May panahon sa pagkatawo. Natawo na ba ka? May panahon sa pagkamatay. May panahon sa pagtanom, may panahon sa pag-ibot. May panahon sa pagpatay, may panahon sa pag-ayo. May panahon sa pagguba, may panahon sa pagtukod. May panahon sa kagulanan, may panahon sa kalipay. Hello? Unsa may panahon nimo karon, kalipay o kagulanan? May panahon sa pagbangutan, may panahon sa pagsayaw. May panahon sa pagsalibay sa mga bato o mga bato, o panahon sa paghakot sa mga bato. May panahon sa pagakos, panahon sa may panahon sa paggakos o panahon usab sa dili pagakos. May panahon sa pagpangita, ug may panahon sa pagwala. May panahon sa pagtigom, may panahon sa pag-usik-usik. May panahon sa pagisi, may panahon sa pagtapak. May panahon sa paghilom, may panahon sa pagsulti. May panahon sa gugma, may panahon sa kasilag. May panahon sa gubat, may panahon sa kalinaw. Unsa may makuha sa tao sa tanan niyang kahago. Nakita ko ang bulaton nga papasan sa Dios kanato. Naktakda siya hustong panahon alang sa tanang butang o gitagaan kita niya kaikag pagsusi sa may tabo sa umaabot nga panahon, apan wala kita niya hatagig katagbawan sa hingpit nga pagsabot sa iyang gibuhat. Taman rata sa verse 12. Okay. Sa Ecclesiastes chapter 3 verse 1 to 12, makita nato ang tulo ka importante kaayo nga atong madawat karong gabi una. Are you ready to receive? Number 1, time is limited. Ang panahon limitado ra. To everything there is a season. Do na gyoy panahon ang matag
gitakda sa Ginoo. So, dunay panahon sa pagkatawo na to. Dunay panahon nga ning agita og puya. Dunay ning agita og kid. Ning agita og teenager. Dayon ning adult. Dayon na naunsa na nagitawag nila kanang nahimo na siyang hamtong. No? Dayon niabot na sa edad ug miabot ang kamatayon. Dunay season, dunay panahon. So, gitakda sa Dios ang mga panahon diri sa kalibutan. Naisgutan na nato, dunay panahon sa pagtanom, dunay panahon sa pag-ibot, dunay panahon sa kagulanan, dunay panahon sa kalipay. So, dunay kuan ba, kanang variety, no? Gitakda sa Ginoo ang mga times diri sa kalibutan. Mga igsuon ko diha sa Ginoo. Kung maingon ta nga time is limited, but pasabot, ang atong panahon diri sa kalibutan, dili ni siya eternal. It's limited. Limitado ra atong time sa kalibutan. Nagingon ang Psalms 90 verse 10. Pila ra ka ang edad sa tawo nga gitakda sa Dios human sa lunop. Before sa lunop ni Noah, ang tawo niabot og 500, 900. Grabe ng idara, no? But after the flood of Noah, mao ni verse 10, Psalms 90 verse 10, kapituan na lang katuig ang gitason sa imong kinabuhi. Tingalig kawaluan 80 kung ligon ka. Apan pulos kagulanan, kasamok ang among makuha. Unya matapos kini og kami mahanaw. Pila edad na to diri sa kalibutan? Gitakda 70. Ako 72 ko. Sa ato pa ko moabot og 80. My mom is 97. Mag-birthday siya 97. Siya karong December. Grabe ang grasya sa Diyos. Sa ato pa kung mulapos kag 70. Kung mulapos og 70 years old imong pagpuyuan in kalibutan na, grasya na sa Diyos. Imagine ka 70 years. Siguro ipanin mo muna, ay bata pa man kay ko, 14 pa ko, 17 pa ko, 19 pa ko, 20 pa ko, 30 pa ko. Di pa ko para sa pastora, 70 ka pinapit na mamatay. But don't you know, nga ang lubnganan, walay edad. Labi na sa atong panahon karon, nga grabe na kaayo ang gipangkaon nato. Grabe na ang sakit nga miabot sa kalibutan. Nag-ingon ang Biblia, diri sa kalibutan puros kagulanan, puros kasamok ang atong makuha unya matapos lang sa atong pagpuyo. Magpasalamat ta nga nakabatong ta Ginoo sa atong kinabuhi samtang ni apata. Amen, igsoon. Pila edad di mo ron. Ang Diyos gusto siya nga tudluan ta nga maggamit na to atong time diri sa kalibutan. Listen na. Importante magamit na to ang mubo. Mubo ragyod ang 80, 90, 100 compared to eternity. What is eternity? It's no end. No end. Walay dat, walay no end. Pero sa kalibutan, limited ra. 70, 90, 100. Magtanaw bitaw ako sa mga tao, sana ko daghan na kayo nangamatay no. Si ko namatay na, si ko namatay na. It's reality. Ang tao di gyud magdugay diri sa kalibutan. Nagigitakda nga time ang Dios. So, importante, nga atong panahon di sa kalibutan, adunay kapuslanan. Listen, kapuslanan sa mga mata sa Diyos. Kay usahay, kasagara, maghuna-huna ta. Paminaw pa kayo. Nga ang 24 hours sa adlaw nga gipiyal sa Diyos nato, ato atanan. Feeling nato, ako ning 24 hours.
Para ni sa akong schedules, na kay schedules tanan, na kay plano tanan, na kay activities tanan, na linya na ang gusto nimo nga tinguha, pero wa nimo apila ang agenda sa Dios. Wala diha sa imong schedule, wala sa imong activities, wala sa imong plan ang agenda sa Ginoo. Aparon gabi na igsoon. Kung miangkon ka nga iya ka ni Kristo, nan kinahanglan ipangilabot pod nimo ang imong relasyon sa Dios sa matag adlaw nimo nga plano ug buhaton. Importante kaayo nga i-appeal nimo ang Dios sa imong activity, sa imong plan every day. Dunay tao sa Bible sa Luke chapter 12 verse 16 to 20. Luke chapter 12 verse 16 to 20. Dunay tao diri nga iya ra yung giangkon ang adlaw o mga bulan siyang kinabuhi. Grabe. Dato kay siya. Mulambo kay ang negosyo. Grabe kayo, dagkan na kay siya. Iyang business ng lambo. Iya pag yung kaumahan, nindot pag abot. Perti yung daghan ng abot, yang maisan, yang umayan, siguro yang manggahan, daghan kay siya bunga. Anak din siya siyang kaugalingon. Ay, daghan na kay nakuguan. Oy, kanang mais, humay, daghan kay kog mga lagot mon. Siya nga, ay kaning akong daan nga kuan, daan ako nga buos, ako ning gubon, akong padakan. Kay ron ibutang nako tanan tong abot nako. Tanan akong kabtangan, akong isulod sa buos. Dahil mingo dahil siya sa ang kaugalingon. Yang gispend tanan yang days pagpangitag kwarta. Inay siya, pagkaswerte ni mo dong, ay, I love my own siya kayo. Pagkaswerte ni mo dong, dakan kayo kag mga kuan. Kanang imong gitigom diha. Kuan na pwede na sa mga katuigan, mabuhi na ka. So imong buhaton, sulti siyang kaugalingon, kaon, inom, paglipay. Dakan kayo kag makuhaan. Kay gitigong pag-ayo. Pero abi usay sulti sa Ginoo sa 16 verse 16 to 20, apan ang Dios mingon kanya, oy buang, niining gabi una, mamatay ka. Gitakda na. Unya kinsa may makapanag-iya ni anang tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Ug mitapos sa Jesus pag-ingon, mao kini ang mahitabo kanila nga nagtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Mao ni mahitabo sa mga tao nga nagtigom alang siyang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Unsa di ay ang gipaka-importante sa Dios? Ang imong relasyon uban kaniya. Ang imong eternity dili imong temporary nga pagpuyo diri sa kalibutan. Bisan unsa man ka successful diri, unsa man ka kuan diri prominente, unsa man bahandi nimong imong na-accumulate sa imong paghago diri sa kalibutan, kung pobre ka sa imong relasyon sa Ginoo, kung pobre ka sa mga butang sa Dios, what profit a man if he gains the whole world but loses his soul? Igsoon gipahimangnuan ta sa Ginoo nga sa atong kinabuhi diri sa kalibutan, samtang ni apataga ginhawa, mahimo tang dato sa mga butang nga iya sa Dios. I-appeal nato sa tong schedule ang Dios. Paghimo kag schedule pagkabuntag, ayaw gyud ipadaplin na unya na ng simba, unya na ng cell group. Ay busy pa kay ko. Igsoon, di ko makadevosyonal kadakang kay ko buhaton. Kung di nimo appeal ang Ginoo sa imuhang everyday, nagtigom ra ka para sa imong kaugalingon. Basin kada adlaw giusikan ra nimo sa walay pulos nga butang ang time nga gigasa sa Dios kanimo. Remember, our time here on earth is limited. Ang giusikan nimo nga time atong niaging adlaw di na gyud mo balik. Di na gyud mo balik.
kung giusik-usikan nimo imong oras, imong daghang kay mga estudyante mag-usik-usik lang gyud sa ilang time. Wala mo tarong ang eskwela. Ang kwarta nga para sa kuan giusik-usikan. Kanang nasayang bitaw ang time, imbis makagraduate na naapa in taon sa naulahin na because giusik-usikan ang time. Date na nato mo balik. So, gingnan ta sa Ginoo nga maalamon ta sa paggamit ang tong time. Because time nato sa kalibutan, limitado. Ang tanan mingog, time here on earth is limited. Tanan mingon, time here on earth is limited. Dito sa eternity, sa atong paulian nga maong langit, wala na'y time. Wala na'y minuto, walay oras, walay adlaw, walay tuig. Kauban nato ang tag-iya sa time. Palakpakan nato siya karong gabion nato. Pag maalamon, ayaw usiki imong time. Ayaw usiki sa social media. Ayaw usiki sa mga games, mga batanon. Instead, maalamon ka nga kanang maong time nga igpiyal sa Ginoo nimo, mapuslan sa mga imbutang. Number 2, time, God's time is always the best. God's time is always the best time. Sa verse 11 sa Ecclesiastes chapter 3, nag-ingon, naktakda siya hustong panahon. Ang tanan mi og hustong panahon. Alang sa tanang butang, gihatagan kita niya kaikag pagsusi sa mahitabo sa umaabot nga panahon, apan wala kita niya hatagig katagbawan og hingpit nga pagsabot sa ayang gibuhat. Imagine ka? Igsoon, God has made everything beautiful for His own time. He has planted eternity in a human heart. Sa ito pa, gibutangan ta sa Diyos dirig eternity. Ang atong kalag eternity na siya. Ang kanay imong una-una, imong pagbati, imong pagbulutan, eternity na siya. Ang imong lawas, limited ra. But your soul is eternity. Kita ninyo isaan? Doon ay nagpuyo sa sulod nimo, nga di na mo puyog kalibutan. Mo puyo naglangit or impierno kanang imong kalag. Ang imurang kanirang imong lawas mura mo puyo sa yuta. Mo kay ning iniglubong ani madugta ni siya. Pero dunay promise ang Ginoo sa adlaw sa pagkabanaw, bisan pa ang patay nga lawas nga nadugta, bangunon niya, hatagan niya kinabuhi. That's the power of God. Pero nagingon ang eternity di ay gibutang sa Dios atong sulod. But people cannot see the whole scope of God's work from beginning to end. Wala tatagae sa kuan bitaw, unsay mahitabo sa gikan sa sugod ngadto sa katapusan. Only God knows. Siya ang naghatag niini. Ang atong Dios nakahibalo sa tanan. Amen ba? Sa dinhi pa Hesus sa kalibutan igsoon, may animan ang Dios, di ba? Nagpakatao ang atong Dios diri sa kalibutan. Pirmi natong madunggan nga mingon siya, dili pa time. Dunay mo patay niya, mingon siya, it is not yet my time. Di pa niya akong time. Pero sa dihang miabot na ang time, mingon na siya, mauna ni ang akong panahon. So, ang atong Diyos igsoon, nakahibalo sa tanan. He is omniscient. Maalamon siya. Ug siya ray nakahibalo sa eksaktong panahon. Nga tubagon ang imong pag-ampo. Amen. Tubagon ug tumanon ang iyang mga saad diha kanimo. Siya ray nakabalo. When kanus sige kakampo niya. Siya kabalo kung kanus ana tubagon. Kanus ang matabo ang promise niya sa imong kinabuhi. Kay duna siya insaktong panahon para ni anak. Unsa ra may parte sa tawo? Ang parte sa tawo is just to pray. Pray. Claim the promises of God. Maura na. Claim ang promise sa Ginoo. Believe nga buhaton niya sa insaktong panahon ang imong gipangayo o niyang gisaad diha kanimo. For God answers prayer. Niingon sa dinhi sa Matthew 7 verse 7 to 8. Matthew kapitulo 7, 7 nga to sa 8. Keep on asking. Ang tanan mingog keep on asking. Padayon sa pagpangayo. Ingon ang Biblia, you will receive what you ask.
makadawat lagi ka. Keep on seeking. Padahal pagpangita sa presensya sa Diyos. And you will find. Makaplagan mo siya. Keep on knocking. Ayaw undang. And the door will be open to you. For everyone who asks, receives. Tanang nangayo makadawat. Anak amin makadawat. Ang tanang mangayo makadawat. Ang tanan nga nanuktok ablihan. Ang tanang nangita makakaplang. What a promise. Unsa nga saad sa Ginoo. Pero dili nato butangan. Igsoon likayan nato nga mag-unata sa tubag sa Dios atong mapagampo. Kay usay ang tawo walay pailob. Usay ang tawo walay pailob. Muratag mo persigir sa Dios nga tubago na atong pagampo. Ang atong pangamuyo. O nga matuman na ang promise sa Ginoo diri nato. Kisay mo angkon nga usay persigir. Lord, kaya po kayo Lord oy. Tulo na ka-exam wala pa ko kapasar. Kaya kayo Lord oy. Pila na ko katuig nga ngayog balay. Pulo na katuig wa pa man. Pero pulo katuig di ato bangas kin one day ra na. Oh no. Hallelujah. Usahay mo question pag yuta sa Ginoo. Usahay mangluod pag yuta sa Ginoo. Kay wala pa ang tubag. Usahay na pag yung mag-una pag yuta sa perfect plan ni Ginoo nga Sus. Usahay mag-una-una pag yun. Dili pag-unta, mag-una-una. Nag-una-una. Kung mag-una-una ka sa plano sa Ginoo, naagoy linugdangan ang imong padulungan. So doon ay perfect time ang Ginoo to answer prayer. Pero ang imong buhaton, wait lang. Kung nangayo ka, padayon lang pangayo. Kung nangita ka, padayon pangita. Kung nagnak ka, padayon lang nak. Kay ablian lagi na, mutubag lagi na. Igsoon, it is my testimony. Grabe. Katugyong nangayo kung sakyanan, igsoon. Kanang Montero nga gihatag sa Ginoo. Nakatawa ko sa akong kagalingon. Kada-adlaw ko na nga, Lord, pula nga sakyanan, Lord. Kaya ang sakyanan nga, pinalit na mo sa among hinaguan, kagang-kagang nahapit na ko, siging ma-aksidente. Murag 3 years na kong pinangayo, igsoon. Tungod sa akong ka-excited. Doon ay ning parking nga pula nga sakyanan, abin ako, mauna to. Grabe, murag. Kung ako biya nakitaan, pita kong tao, may sa naunsan naman yung bayana, oy. Grabe, nagkurug-kurug ko, gawas ko. Nag-andar man, wala driver. Kung nga, hala, pula lagi nga sakyan na basig mauna to. Gihatag sa Ginoo sa kuwa. Dili ko dito. Kakulba na ko basig bingon yak. O, narang yawi. Agay, paglingkod si pamaran man di ay tag-iya. Kabalo kay Gson. Sa akong birthday, 63 man siguro akong edad. Gisurpresa ko sa simbahan. Gitagaan kog Montero nga pula. Kinsa igigamit sa Ginoo? Si Bishop Hurley. Kulod, nakadungog ka sa akong prayer no. Si Bishop Hurley nag-challenge sa church. Wala bisya kabalungan, nangayo kog sakyanan Lord. Pero gi-challenge ang church. Hatagag sakyanan ang pastor. Kung nakadawat kog sakyanan, nga mo na gigamit karon para sa ministry sa Ginoo. Di lang tamulo nga, basta nagkinabuhita sa will sa Ginoo. God answers prayer. No? Ay lang bitaw igsoon, ay lang pud pangluod igsoon. Kay wala matuman imong gipangayo. Ay wa mo ko basta dunay uban diri nga mutay og exam. Perting pangayo sa Ginoo, dot kay sa Ginoo pagka wala makapasa sa exam nangawala. Ang giapas ra di ay nga makapasa ra sa exam, wala nag-apas sa ilang kalag nga mahimong makagiya ang Ginoo sa ila. Dili na ikaw, ingnay mong kaugalingon di na ako. Amen. Mga tao ta nga magpaabot sa tubag sa Dios. Kung batanon ka karong gabi una nangayo kag bana o asawa, paabot ang ihatag sa Ginoo. Ayaw pag una-una.
Ang uban ka maguna-una. Mauna ni Lord, tulda ka ng Sam. Mauna ni Lord, gugma ka na kayo ko, Lord. Mao jud. No? Di ay mao, naapad ay pinaka-best giandam ang Diyos sa imuha. Eskwela sa, trabaho sa, aya mga yugbana o asawa. Di kay uyab-uyab, 15 years old, 16 years old. Ano ba yan? Dula-dula, kadugay, dula-dula, naay bata-bata. Unsay nahitabo? Imbis ang perfect plan sa Ginoo mahitabo, ruin ang plan sa Ginoo. Ayaw sa igsoon. Ako mga apo igsoon, wapay na uyab, graduate na. Why? Among gikuan sentro sa Ginoo ug sa pag-eskwela. Moabot ra ng perfect tao ihatag sa Dios nimo. Kay ang Dios kabalo siya kinsa yang iparis nimo. Ikaw di ka kabalo ba? Kay nagtanaw man ka sa imong makita. Katulod, grabe gid buto-buto Lord. Pero di ito gusto sa Ginoo. Sa example diri sa usa ka babaye nga wala ka paabot, gisaaran siya sa Ginoo nga manganak siya og anak nga lalaki bisag nag-edad na siya 90. Imagine ka, kinsa man to? Ay kabalo mo, si Sarah. Edad niya, siguro 90 din. Yang bana 92. Putang taon 80, 90 si Abraham. Pero gipramisan sila anak. Kaya man sila anak. Ano ba yan? Si Sarah. Wa pamangyod mi buros. Pero gisaran siya. Mga nakaglalaki, Sarah. Sa insaktong panahon. Wa kapabot si Sarah. Kung siya yung gibuhat? Abraham. Dulugi ato ang gipadulog niya ang si Abraham sa iyahang helper nga si Hagar. Abi niya nga pinaagi ni Hagar kay batanon pa makabaton silang anak. So, gidulog po ni Abraham si Hagar ug nanganak silang lalaki, ginganlag Ismael. But dili to siya mao ang promise ni Lord. Paghuman ato, nagburos si Sarah ug nanganak yun siya sa anak sa saad nga mao si Isaac. Kabalo ba ka unsay linugdangan sa sipyat nga wa paabot ni Sarah? Si Ismael ug si Isaac hangtod karon nag-away pa. Kay si Isaac maunang mga Hudiyo nga kaliwat. Si Ismael mo nang kaliwat sa mga Arab. Siging away. Hudiyo, Arab. Kay si Ismael, kaliwat niya mga Arab. Hudiyo, kaliwat na Isaac. Hangtod karon nagbangi ning duha ka kaliwatan because naguna-una si Sarah sa promise sa Ginoo. Kita nimo karon ang Hudiyo, di gyud na mag-abot sila. Palestino, narana sa sulod sa Israel. Pero magbangi yun ni sila. Because mauni ang linugdangan sa wala pagpaabot ni Sarah sa ihatag sa Diyos kaniya. Busa karong gabi una mga igsoon, maingon ko sa imuha. Unsay buhaton di ay nato? Unsa di ay kinahanglan natong buhaton? Kay atong ikaduha, unsa to ato ikaduha? God's time is always the best. Amen? Unsa di ay buhaton nato, igsoon, kinahanglan isurrender lang nato ang tanang aspeto sa atong kinabuhi sa Ginoo. Isurrender atong pamilya, atong business, atong trabaho, atong personal life, atong pagtuon. Unsay madawat nato sa Ginoo? Guidance. Sa imong padulngan ug tultulan ka sa hingpit niyang kabubuton. Itugyan lang nimo, Lord. Akong gitugyan nimo akong pamilya, Lord. Akong gitugyan nimo akong business, Lord. Akong gitugyan nimo akong trabaho, akong pag-eskwela, Lord. Ang Ginoo mugian nimo kay buhi ang Dios igsoon. Ingon siya sa Proverbs chapter 3 verse 5 to 6. Proverbs 3 verse 5 to 6. Trust in the Lord with all your heart. Saligi ang Dios nga kabalo siya sa imong ugma. Amen.
Kabalo siya unsay pinaka-best sa imo ha. Do not depend on your own understanding. Ayaw gyud sa ligi ang imong kaugalingon. Seek His will. Pangitaang yang kabubuton in all you do. Tanan nimong buhaton. And He will show you which path to take. Tultulan kaniya. Dumduman kaniya. Unsay angay nimong buhaton. Do you trust the Lord? Do you trust the Lord sa imong pamilya, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela? Sa diyang mo trust ka igsoon, giyahan ka sa Ginoo. Ang perfect will niya, mahitabo sa imong kinabuhi. Number 3, the last, time is God's grace to man. Ang panahon, grasya sa Diyos sa matag-usa ka nato. Verse 14, and I know that whatever God does is final. Kabalo siya nga unsay gibuhat sa Dios final. Nothing can be added to it or taken from it. Walay makadugang, walay makakuha. God's purpose is that people should fear Him. Ecclesiastes 3:14. Gitambagang ta nga dili nato usikan ang time nga gipiyal sa Dios nato. Ang tanan mingog dili usikan. Dili usikan ang time nga gipiyal sa kay grasya sa Dios ang matag adlaw sa pagpuyo nato nining kalibutan. Basing gidawat na nimo si Jesus as your Lord and Savior. Apan hantod karon wala pa ka magkinabuhi sa purpose ni Lord. Wala pa ka magkinabuhi sa tawag ni Lord. Wala pa ka magkinabuhi sa vision ni Lord sa imong kinabuhi. Ingnon ta ka karong gabi una. Ayaw usiki ang grasya sa Dios nga gihatag niya nimo aron mabuhat nimo karon aron dili paulahi ang tanan. Ayaw huna-hunaa nga ako sang unahon ni Lord, ako sa ning buhaton Lord, ayara ni Lord, ayara imong purpose, ayara imong tawag. No, igsoon. Uba na ang Dios ay imong activity, uba na ang Diyos sa imong negosyo, uba na ang Diyos sa imong pag-eskwela. Tungo kay sa diyang kauban nimo ang Diyos. Wala kay mapildi diya nimo. Salamat sa Ginoo nga giingnamtan niya diri sa Ephesians chapter 5 verse 15 to 17. Ephesians 5:15 to 17. Be very careful how you live. Careful, ang tanan careful. Mabinantayong ta. Don't live like fools. Ayaw pag kinabuhi ang buang-buang. But like those who are wise, sa mga maalamon. Make the most of your opportunity in these evil days. Kung yun ang opportunity nga mo serve sa Ginoo. Kay karong panahon na dautan ang atong panlibot. Don't act thoughtlessly, but understand what the Lord wants you to do. Sabta unsa ipabuhat sa Dios nimo. Ayaw pag usiki imong panahon. Careful how you live. Kung kag wise igsoon, mapuslan imong oras nga gihatag sa Dios sa kanimo. Unsa di ay pag-usik-usik. Kung ka nag-usik-usik ka sa imong panahon, but pasabot imong gigamit imong time sa kuan, sa dula, do na pag yutoy mama intang na naghilak. Kayang anak matulog og buntag, tibok gabi gadula sa ML. Magkurog, nagdula sa ML. Grabe, kausik sa 12 hours ML. Ang lawas, apektado, ang utok apektado. Naanay na nga buang tungod sa mga games. Gausik sa future, gausik sa health. Giusik-usikan ang panahon. Mga social media, barkada. Wala ni diri sa ngalan sa Ginoo. Amen. Wala na diri, dili na itong usikan. Okay, tungod kay ang panahon, di na gyud mo balik igsoon. Hallelujah. Mahimo lang tang maalamong pagami sa atong time kung kabalutaon sa will ni Lord sa atong kinabuhi. Ug masabtan lato ni ang will ni Lord kung magbasa ta sa pulong sa Dios. Psalms 119, 104 to 105. Psalms 119, 104 to 105. Your commandments, Lord, give me understanding. Ang imong sugo, Ginoo, imong pulong, naghatag na kong pagsabot. No wonder I hate every false way of life.
Muna nga, dili ko mubuhat og sayop sa akong kinabuhi, kaya nakasabot ko unsa imong kabubuton. Your word, Lord, is a lamp to guide my feet and a light for my path. Imong pulong nagigiyat sa akong padulungan ug naglandag sa akong padulungan. Guide my feet and light my path. Gusto ba kang landagan ang imong kinabuhi para nindot imong future? Yeah. Understanding in the word of God igsoon. Make opportunity. Serve the Lord karon. Bisag unsa imong panginabuhi, serve the Lord. Serve, win people. Dalag mga tao, muna serving the Lord. No? Be a leader para dunay mga tao nga mo alagad sa Ginoo pinagi sa imuha. At imana imong spiritual life. Do your devotional. Read the Bible. Ayaw pagtag simba. Ay uban wala mo tiwas sa simba nang uli na. Kay magsuroy-suroy siguro sa plaza. Unsa ra may gianhi dire. No? We are here for our spiritual life. Di ba maigsoon? Ni ata diri kay gusto tang makadawat sa kaalam sa Dios. Kay mo atong gamito ni sa atong inadlaw nga kinabuhi diri sa kalibutan. Hallelujah. Be part of a ministry sa church. Imong bakanteng oras, eskwela human sa eskwela, gamita para sa Ginoo. Ayaw na pagkusik-kusik sa imong time. Paghimog maayo sa sulod sa imong pamilya, sa eskwelahan, sa trabahoan. Ayaw apil sa evil nga gibuhat sa mga tao sa kalibutan. Kay dili ka taga kalibutan. You are a child of God. Ayaw pasagdi og buhat. Ayaw pagbuhat og dili tarong. Determinuhi nga may maya si Lord sa adlaw nga gipiyal niya nimo. Sabta unsay gusto niya nimo. Di siya gusto nga maadto ka sa kadautan. Di niya gusto nga mapildi ka sayaw. Gusto niyang madaugon ka. Igsoon, last verse, Galatians 6 verse 7 to 10. Last verse, Galatians 6, 7 to 10. Ayaw limbungi ang imong kaugalingon. Pinagi sa pagtuo nga makalimbong ka sa Diyos. Nabay tao makalimbong sa Diyos? Bisan pa nang imong buhok diha, naihap na sa Ginoo. Kabalo ang Ginoo sa imong gihuna-huna karon santang naminaw ka sa pulong niya. Kabalo. Ayaw, don't fool God because God can't be fooled. Di jud mauwat nimo ang Ginoo. Mauwat pa nimo imong ginikanan, mauwat pa nimo ang mga tao sa kalibutan, pero sa Dios dili ka kalimbong sa Dios. Ingon diri ang Biblia, ang ipugas sa tao mausabi ang anihon. Kung magtanom siya sa uma sa lawas no niyang tinguha, gikan sa niini maana niya ang kamatayon. Kung magtanom siya sa uma sa espiritu, maani niya ang espiritu o kinabuhing walay katapusan. Amen. Busa di ta magtinapulan sa pagbuhat og maayo kay kung magmadasigon kita moabot ang time nga makaani gayud kita sa bunga niini. Busa samtang may kahigayunan kita, buhaton ta ang maayo ngadto sa tanang tao, labi na gayud sa atong isig ka magtotoo. Nadawat ba nimong panabangon sa Ginoo? Nakasabot ba ka nga ang time nimo is limited? Nga ang timing sa Ginoo is the right time? O ang katapusan, ang time is God's grace for us. So kung time karon sa kaluwasan, kabag-uhan, puy ina igsoon. To kay dili na siya, dili na makabalik, ayaw balik sa daan because gitakda na sa Ginoo ang imong kaluwasan. So unsa ipugas nimo, unsa gibuhat nimo karon sa imong kinabuhi, anihon ra na nimo. Kung nagbinuotan ka sa imong ginikanan, makagraduate ka, maanihan nimo physically, kalibutanon, ug imong ipugas imong kaugalingon sa bulaton sa Ginoo, reward ka sa Ginoo because unsa imong ipugas, anihon usab nimo. Manindog ta mga igsoon. Alang sa pagtapos, palakpakan sa natong kusog ang Dios karong gabi na. Patas atong kamot o palakpakan atong kusog ang Diyos. Samtang nagtindog ka, kasagaran makadungog ta sa panultion, time is money. Yes,
Mo nang mga tao ang hinungdan. Nga ang mga tao mo gamit sa ilang time aron makakwarta, makadugang og kwarta, much money kung mahimo. Apan, listen, unsay bugti kung busy kayo ka sa pagpangitag kwarta. Unsay bugti, wala na kay panahon sa imong kaugalingon, sa imong pamilya, labi na gyud sa Ginoo. Dili siguro sa time makakwarta ra ang tao. Apan basin ang time nato naa na lang pod sa atong pamilya tanan, naa lang pod sa atong negosyo tanan, naa na lang pod sa atong eskwela tanan, naa lang pod sa atong hobby tanan, naa lang pod sa ministry nato tanan, pero wala tay personal time sa Ginoo. Nan giusikan gihapon nato ang time nga gigrasya sa Dios kanato. Aduna ko'y seryoso nga pangutana nimo karong gabiuna. Kung karong gabiuna, mingon ang uban, simba ko, ipalayo, 7 kalawod. Kung mao na nimong time, nagitakda sa Diyos. May kaingon baka ka ang imong time napuslan sa Diyos alang siyang himaya samtang daa pa ka sa lawas. Or opposite ang tubag nimo. Kakawangan ang paggamit nimo sa time nga gigasa sa Dios kanimo. Apan ana ay nindot nga panghuna-huna. Kung piyalan pata ni Lord og time nga mabuhi pata tomorrow, next day. Gamito nato ang atong time sa pagkanabuhi nga makabenefit sa kingdom of God. Gamito na to ang atong adlaw, Kronos and Kairos. Sumala sa kabubuton o giya sa Diyos. Pinaagi sa iyang kamatuoran o pinaagi sa giya sa iyang espiritu. Samtang muduko ka sa imong ulo ni gabi na igsoon. Your time here in church is not a waste. Daghan mangungingon, dugayag simba ng Happy Church, 2 ka oras, nag-usik-usik sa panahon. Naabagoy bugas ihatag sa simbahan. But I tell you, unsay time imong ihatag sa Diyos is not a wasted time. It's a valued time in the sight of God. Kumusta man ka? Mas dako kag time sa imong dula, sa imong activities, sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong pag-eskwela. But you have no time for God. How if God has no time for you? This is a challenge for us tonight. Hagit ni para nato. Di nato hangulan ang Diyos sa time nga iyang gipiyal nato. To surrender. Lord, karong adlawa, mubangon ko, musimba ko nimo Lord. Magbasa ko, apil ni sa akong plano, apil ni sa akong activity, ang pakigsuod, pagbasa sa imong pulong. Lord, Martes, Merkulis, apil na ko ni Lord sa group, Lord. Lord, Sunday, apil ni sa akong schedule, Lord. Ay, what a day spent, valued day spent in the Lord. Kasi nagkinahangkam nga ipasaylo sa Ginoo sa mga nausik nga oras nimo. Basing gigamit rin mo tanan ang imong time para sa imong kaugalingon, para sa imong pamilya, para sa pag-eskwela. Di man nasayop, pero kung tanan na lang dito, wala na kay time sa Ginoo. Igsoon gansig ay ka. Let's reconcile with God tonight. Lord, himo akong maalamon sa paggamit sa akong time. Kabalo ka ako every morning, igsoon. Ako nang butang schedule dito. Kanimo ni akong schedule. Naagyo dito ang mga iya sa Ginoo. And successful kayong day. Dili magrambol ang adlaw. Because God is the center sa imong time.
Ooh, we give you praise, Lord. Hallelujah. Pasaylo ami, Lord, sa mga panahon nga nag-usik-usik mi sa among panahon. Usay dako kay make time sa social media, Lord. Convict us, Lord. Kaming imong anak, convicta rami panahon nga among time dako kayong gi-spend sa dili makabinipisyo sa among relasyon uban kanimo. Karabasyandalo. Salamat, Ginoo. Himo aming maalamon yung katapusang kapanahunan, Lord. Kay wasted time, Lord, wala na, mulabay na na. Di na maihap, Lord. Mahimuming wise sa paggamit sa among time. Just surrender everything to you, Lord. Sige, surrender mo. I-surrender sa Ginoo ang imong kaugalingon, imong pamilya, imong trabaho, imong negosyo. Himua ang Diyos na mahimong kaparte ni Anagson. Himo ang Diyos nga mong kaparte sa imo. Sa imong pag-eskwela, himo siyang kaparte. Himo siyang kauban nimo. Di lang sa pulong, kundi sa imong ginabuhat everyday. Nga makita, yes, ang time niya, kauban ko. Because your time here on earth is limited, Ikson. And God has a right time sa matagusan. And time is God's grace for us. As we raise our hand to the Lord tonight, salamat, Lord, with lifted hands tonight, Ginoo. Kadto siyang matagusa. Tomorrow, next day, sunod adlaw, bulan, tuig. Oh God. Salamat sa imong grasya na mo, Ginoo. Iniapa mi, makarecover mi sa mga nausikan na mo mga adlaw, Lord. Makarecover mi, Lord. Kay kaong priority sa among kinabuhi. Salamat sa panahon, Ginoo, nga mitawag minimo nga imo ming gitubag. Sa adlaw sa kaluwasan, imo ming gikaluyan, Lord. Salamat kayo. Salamat kayo, Lord. Aron among kinabuhi samtang na pa mi sa kalibutan. Magdalag glory, magdalag himaya sa imong ngalan, Ginoo. Makita imong gahom sa among kinabuhi. Thank you, Lord, as we surrender our family, our business, Lord, among eskwela, ang panrabaho. Salamat. Magagiya ka, Ginoo, mahimuming maalamon sa paggamit sa among panahon. Salamat, Lord, sa imong purong karong gabihon na. We value our time. Value the time, Lord, nga niya pa mi dining kalibutan. Be honored sa imong pulong karong gabihon na. And be glorified in our midst. In Jesus' name, give God the best clapping tonight. Exalt. Hallelujah. Hallelujah! Woo! Thank you, God. Thank you, Lord. Hallelujah. Malingkot.